everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Mo na tingali ni. Wa palibak. Come in. Sir, good morning. I'm really sorry for... Sandra? Ikaw? Ang akong boss? Wait. Di ba hindi kagtrabaho? Oo, mga 2 months pa lang ko din eh. Oo. Noon sa ka? Napandul mo gud ko tungod sa pagdali-dali. Unsaon nga may nabangga man mao nga na traffic ko ug na late gyud. Sorry. Lingkod na. Diha lang sa couch aron makarelax ka. Ako ra. Salamat. Oo. Careful. Pasensya gyud. Naningkamot gid ko nga dili malate. It's okay. Ayaw na pagkuno na, ana. Ang binihi mong gidanga folder, be. Para ako makaani. Be. Stay lang ka diya sa couch, ha? I-relax imong tiil. Lord, tinuod ni. Oo, ako magdamgo. Siya gyud ang akong boss. Dili din ako imagination lang. My God. Di mo dyan kong katuo ini. Ako siyang gi-ignore for a long time. Unya karon, niya, nag-uban may karon sa akong opisina. Under pa gyud siya, directly nako. Unsa may pasabot ini? Hindi mo nata kayo daghan ang papers na akong gihatag niya. Pero muragwa pa gid siya mahuman og basa. Gabasa gid ka na siya. Nakakonsentrate ka na siya sa pagbasa. Sandra? Oh. Kumusta yung tiil? Ha? Oh, okay naman. Unsay okay? Di hubag oh. Na-stress na ni. Mawala ni karon. Taod-taod. I-cold compress na. Sige lang, dito na lang sa among office. Unsa man, kung wala kay pangutana, muadto na lang ko. Actually, wa pa na ko matarog basa. Kung muadto lang una ko sa among office. No, wait. Diha ka ra. Ayaw pagbarog kay digdan ni mo kaya. Oh, hubag yun siya oh. Stay lang ha. Stay lang. Nagunsa man na siya. Nagkuha siya ice cube sa ref. Pasensya ha. Okay na bagara. Kinila lang panyo. Cookie, ayaw na pagtagad. Uy, sorry. Sir, di ay. Ayaw pagluwag. Kinahanglan ni ma cold compress aron di magdahan. Pero, Oh, may gani. Di ka bawag tiil. ako na lang. Kauwaw biya ini. Pasensya gyud nga nahasol ka. Nakasugod naman ko. Ako na lang. Ayaw ka stress. Kay dili ni maayo dayon. Nalangan na hinuon kag maayo. Ako na lang ini. Balik na sa imong lamisa. O di ay. Dagan naman di kog atimanon. Pero ayaw paglakaw ha. Dihara ka. Unya na lakaw kung ma-okay na na. Sige lang magbutang og ice. Every 15 minutes matingali na dapat. Okay. Sige na, ayaw na palabig tagad. Atimanan na lang imong trabaho. Okay. Lord, uy. Grabe kayo ka. Unsa man imo panungog. Ngano man eh. Unsa may pasabot ini. Mo ding gabi pa lang gikulbaan ako. Mao di ay. Gabi na naman at nakita. Ay, asula ini. Di magid ko makafocus. Wagid ko mag-expect bisan kamay. Gamo ni musugat ako karon. Pero murag okay raman siya. Misabot pa gani kagwapa. Ang ngayon kayo siya siyang sa loob. Misamot siya kaputi. Oh, may bago na ka siyang uyap. Pag-iisipin ng marami. Nananap
Napandol man sad ko eh. Maglisod na hinon kong balik sa mong office. Ay, nibong nagidron ako mga kauban. May problema? Okay naman. Muato na ako sa mong office ba? Natinga na gidron ako mga kauban. Don't worry. Ako rin bahala. Unsa? Siya rin bahala? Unsa man manawag siya dito? Hala, uy. Unsa ba yung gisulti? Lord, uy. Nilabad ako. Uy, tiil. Pagdalit ko pusbi. Pero makabalik na rin ko sa akong opisina. Nagkara sa tiila ay. Humanasig panawag. Hinaysad kayo yung ingog. Hindi ako madungog. Unsa kayong gisulti sa? Nahilis ang ayos no. Magkokoglain. Hubag pa gido. Feeling na ko. Need ni siya ipa-x-ray. Moko po sa tingali ni siya unya. Tuod. Gipatod na nako dinhi ang imong table aron. Dili ka na mo balik sa iyong office. Unsa? Okay sad nga. Anhi ka. Aron din na ma-stress imong tiil. O maka work together ta nga way hasol. Kung may mga pangutana ko, dali na nimo matubag. Pero May problema ba? private office man gud nimo. Okay ra. Kada ko ini. Diha lang ka o. Diha lang imong table. Pero tingalig ang buot na kong ipasabot. Di ka na mahigtipon ako office? Dili sa ingon pero May masuko ba? oh, Kung may boyfriend ka na nga masuko, okay. Dili na ako ipadayon ang pagpaanhi sa imong table. wa ko'y boyfriend uy. Tagam na ko ana. Ang buot na kong ipasabot. Kung mauna nga, wa kay boyfriend, wala problema nga, ani ka na sa akong opisina. Ay, salamat in town. Nag-meeting sila og nakalingkawas gid in town ko. Kung wa pa tingali, mo sister kito nga dadon ko sa doktor. Ay, hindi ko makasabot ining hitabua. Wa cute. Og ang akong pagstay sa opisina. Kaon sa man to. Permanente na to. Uy, dili pwede, uy. Unsa na lang ikasulti sa akong mga kauban, no? Bago para ba ko sa company, unya, may intriga dayon ko. Di gud pwede. Ginoo ko. Naon siya man di ay ang imong tiil. Pareho sa imo, good lola. Katong napandol ka ba? Nihupag di ay na ron. Oh, pero arang-arang naman. Kay gikod compress man. Oh, hot compress na pod. Kay hinumdum kas gitudlo sa doktor nako. Nga human siya cold compress, hot compress na siya. Ola, mo ni akong buhaton ron. Ay pag-amping in taon di Sandra. Tuod la, kanus ama ka mo pauli din he. Maglisod para ba kog kuha nimo karong si Manaha. Busy gud kaayo mi. Na, madugay-dugay pa ko oy. Kagikuha kong kandidata dire para sa umaabot nga pista. Doon na may ray na sa mga senior. Mao bala? Okay. Maayo hinuon aron malingaw ka. Mao lagi. Sige na. Ate man na ng imong tiil. Bye-bye. Bye la. Kasultihon kayo ko ni Lola bahay ni Cookie. Pero dili lang una. Itago ko lang gid una ni. Asula gyud ini uy. Ngano nahitabo man ni? Kada adlaw naman hinuon ni magkita ini. Unsa man tay? Gigutom na ka? Manihapon na ta? Unya lang taon-taon daw eh. Ingna lang ko ha. Sige. Nalingaw pa siya ko ining akong giduwa oy. Naungo ka na gid anang duwa atay no? Makalingaw man siya. Oh, Mura lagig naa sa tong silong ang mihuno nga sakya nila.
Salawa dito ka. Tingalig may parking. Ipadali na untag human ang gate aron masirhan na na, oy. Sige tay, akong tan-aon. Hala, kanindot sa sakyanan, oh. Yawas kinano ni Dudan, oy. Paagi ako. Kinsa man na. Oh, Ma, tanawa. uy! Imo di ay na, Cookie? Oo, ma. Pinalit sa kumpanya. Wow! Nanihapon mo, ma? Wa pa. Tanas taas kay mag-andam na ko sa lamisa. Sa gawas ta mga aon, ma. Hipusan na lang to para ugma ang imong giluto. Matay. Feeling dato naman ko ini, Cookie. Salamat dong, ha. Lulo, eh. Gamay naman eh. Lahi na gyud nang may sakyanan na. Kay makalakaw-lakaw naman ta kung asa nato gusto. Oy. Ugma. Tawag ka na kuskuring. Akong paibaon nga. Dunan te sakyanan. Ay tay, dili man gud ni ato. Sa kumpanya man gud ni Cookie. Ako ni ma. Sila lang ang nagpalit. Apil ni sa akong incentives. Di ato lagi di. Kay kang Cookie ko di. Nahala, sige. Mauman ka ha. Tiwas na tagkaon, uy. Mahal ra ba ning mga pagkauna? Ato gidingot doon. Nag-dinner na ba kasi, ha? Laaya gits magkaon nga magsulo eh. Na-miss na hinuon ako si Popsi. Siya untang akong kauban karon og kaon kay wa man si Lola. Si Lola na ni. Ay, bisa nanawag na ganina, nanawag na sagbal. Uy, kinsa man ni? Number raman? Hello? Wag yun ka mag-ilis numbers, ha? Kumusta na yung tiil? Oh, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!